Makabato na gayud og decompression chamber ang isla sa Malapascua sa lungsod sa Daan Bantayan. Human misaad si Gobernador Gwendolyn Garcia nga mugahin og pondo ang Kapitolyo karong tuiga alang niini. Gibana-bana nga magkantidad og 9 milyones pesos ngadto sa 12 milyones pesos ang maong ekipo nga gikinahanglan gayud sa scuba divers diin mudag sa usab ngadto sa maong isla gumikan sa treasure sharks ug ang nindot nga talan-awon sa corals ilawom sa dagat sa Gato Island. Malanghid ko ni Governor kay we will be the first here ever in the north to have a decompression chamber diri sa island. Niadtong Nobyembre sa miaging tuig, giablihan og balik ni Gobernador Garcia ang turismo sa Malapascua Island. Human sa dulan siyang kabuan nga pagsira niini tungod sa pandemya nga nakaapekto og maayo sa panginabuhian sa mga taga-isla. Gipasalig ni Shimura nga mo counterpart ang ilang lungsod pinaagi sa pag-assign o pagsweldo og empleyado nga maoy mahimong operator sa maong decompression chamber. It's been a struggle also for our people, especially diving areas. So naagyo tendency nga na mga disgrasya sa diving, especially kanang mga new divers baba niya. Sumala sa mayor nga dili lang ang divers ang makabenepisyo sa decompression chamber, kundi apil usab ang mga mananagat nga managat pinaagi sa pagpamana ug makatabang usab kini alang sa mga diabetic. Matod ni Roberto Tipo, scuba diving instructor sa Malapascua Island, nga dako og ikatabang sa mga diver ug mananagat ang decompression chamber. Labi na layo ang pagbiyahe gikan sa ilang isla padung sa syudad sa Sugbo. Gamiton ang decompression chamber kung ang usa ka diver naginubra na ang nitrogen sa lawas gumikan sa pagdive. Kung taas ang nitrogen level sa tao, ang bubbles nga nisulod sa lawas niini mubara sa iyang mga ugat ug delikado kini nga ma-paralyze. So kung naa ang chamber diri, dako kayo ang tsansa nga ikaw maluwas gyud. Once nga dunay maigo anang decompression, like ang decompression mo na siya ang mag-dive ka, silent bubbles mo block sa imong nerve. Once nga mutunga na ka ang katong bubbles mo anam sa kadako, unya dili na ang blood na block na, so paralyzed na siya. Delikado og tuwa pa na sa imong heart. Gidugang ni Tipo, kung makita sa mga langyaw nga divers nga duna sila'y kaugalingon nga decompression chamber, mas musalig ug mas kampante na sila nga mudive sa ilang isla. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines.